Idlakon og mapahiyumong kahaponan Danao City. We are on live programming today. Today is July 23, 2026, Adlang Webes, and welcome to the 36th episode of The Weeklight, Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. I'm Bianca Lau, ang inyong alagad, gikan sa Public Information Office, bringing you the most important updates, stories, and latest news accomplishments from around the city, all from the past days, right here and now. From achievements to events to reminders and features, we've got everything you need to stay informed. Tungod ang Danao City Government, kinsa top 1 most improved component city sa tibuok Pilipinas ug Seal of Good Local Governance awardee under the Durano administration, nagatuo nga ang matag pamilyang Danawanon angay nga adunay access sa tukmang impormasyon aron makabuhat og mas maayong desisyon ug mapaayo ang kalidad sa atong kinabuhi. Unang balita karong semana, sugdan na sa pagtukod ang dugang mga infrastruktura alang sa flood mitigation ug mas lig-on nga konektibidad sa atong mountain barangays human sa groundbreaking ceremonies sa duha ka mahinungdanong proyekto. Ani ang dugang detalye. Opisyal nang sugdan sa pagtukod ang drainage system sa sitio Tuong Barangay Binaliw ug ang box culvert gikan sa Barangay Kabungahan padulong Barangay Manlayag. Gituyo kining mga proyekto aron mapahapsay ang pag-agas sa tubig panahon sa kusog nga pag-uwan, mapanmenos ang risgo sa pagbaha ug makahatag og mas luwas ug mas sayon nga agianan alang sa mga residente ug mga motorista. Nagpakita silang suporta sa maong mga proyekto ang mga leader ug kadagkuan sa dakbayan uban sa mga opisyales sa mga barangay nga makabenepisyo sa maong infrastruktura. Padayon nga gipamuhunan sa Danao City Government ubos sa lideratong Durano ang mga proyekto nga adunay direkta ug dugay kaayuhan sa katawhan ug nagtukod og mas luwas, mas lig-on ug mas andam nga mga komunidad here and now. Sa sektor sa panglawas, kapin sa 350 ka mga Danawanon ang nakabenepisyo sa malampusong Chronic Kidney Disease o CKD Caravan Awareness and Urine Screening sa Dakbayan nga nagtumong sa pagpalig-on sa kahibalos ug sayong pagpanalipod batok sa sakit sa kidney. Niadtong Hulyo 11, 2026, pinaagi sa panagtambayayong sa City Health Services Office, Philippine Society of Nephrology, Department of Health, Provincial Health Office, GX International ug uban pang health partners, libre nga urine albumin to creatinine ratio o UACR screening, blood sugar ug cholesterol testing ang gihatag ngadto sa mga partisipante. Lakip ang health education bahin sa paglikay ug sayong pag-ila sa sakit sa kidney nga usa sa nagkadako nga hagit sa panglawas sa kalibutan. Subay sa connectivity agenda, nagpadayon ang Danao City Government sa pagpalapad sa accessible ug dekalidad nga serbisyong panglawas, pinaagi sa lig-on nga panaghiusa uban sa mga health partners aron mas daghang Danawanon ang mapanalipdan pinaagi sa prevention, awareness ug early detection. Sa laing balita, padayon nga gipalig-on sa Danao City Government ang kahibalo o kapasidad sa atong mga mag-uuma o komunidad sa kabukiran, pinaagi sa agroforestry and conservation training, isip kabahin sa paningkamot alang sa malungtarong kalikupan o panginabuhian. Niadtong Hulyo 21, gipahigayon ang Integrated Agroforestry and Conservation Training ubos sa Carbon PH Project sa Aboitiz Foundation Inc. Sa pakigtambayayong sa Danao City Government, pinaagi sa City Environment and Natural Resources Office ug City Agriculture Office. Gitabungan kini sa mga representante sa farmers associations ug mga barangay officials gikan sa nagkalain-laing upland barangay sa Dakbayan aron mapalawom ang ilang kahibalo sa sustainable agroforestry, pag-atiman sa tree nurseries, plant propagation ug mga pamaagi nga makatabang sa pagpanalipod sa kinaiyahan samtang mapalambo ang panginabuhian.
Mga eksperto gikan sa Cebu Technological University Argao Campus usab ang mipahigayon sa mga lecture ug hands-on demonstrations nga naghatag og praktikal nga kahibalo alang sa mas lunhaw, produktibo ug malungtarong komunidad. Pinaagi sa panaghiusa sa lokal nga panggamhanan, pribadong sektor ug mga komunidad, padayon nga gitanom sa Danau City dili lamang ang mga kahoy, kundi usab ang paglaom alang sa mas lig-on ug mas malungtarong kaugmaon. Sa atong lehislatibong balita, upat ka mahinungdanong ordinansa ang gipasar sa 49th regular session sa 18th sangguniang panlungsod sa Danau City nga nagtumong sa pagpalig-on sa serbisyo publiko ug padayon nga kalambuan sa dakbayan. Giaprubahan sa sangguniang panlungsod ang upat ka ordinansa nga nagtumong sa pagpalambo sa panglawas, turismo, inklusibong katilingban ug transportasyon sa Danau City. Lakip niini ang ordinansa nga nagpalig-on sa healthcare proxies ug right to care program, ang pag-aproba sa 3-year Tourism Development Plan 2026 to 2028, ang pag-institutionalize sa Danau City Pride Council ug mga programa alang sa LGBTQIA+ community ug ang pag-amendar sa Danau City Mobility and Transportation Board. Giaprubahan usab ang daghang resolusyon nga naghatag og otoridad alang sa Comprehensive Mental Health Services Project, Danau City Livelihood and Enterprise Development Master Plan 2026 to 2028 ug pag-renew sa consultancy contracts sa Research and Development, Information Technology and Communication ug Administrative Management and Development nga mosuporta sa padayon nga pagpalambo sa serbisyo sa lokal nga panggamhanan. Ang usa ka luwas ug lig-on nga panimalay dili lamang atop nga mapuy-an kundi pundasyon usab sa mas maayong kaugmaon alang sa matag pamilya. Mao nga padayon ang Danau City Government sa paghatag ug paglaom pinaagi sa pabahay program diin dugang unom ka pamilyang Danawanon na sab ang nakadawat sa ilang bag-ong puloy-anan karong semanaha. Dugang unom ka mga pamilyang Danawanon ang malipayon nga nakadawat sa ilang bag-ong puloy-anan pinaagi sa pabahay program sa Danau City Government. Ang mga bag-ong benepisyaryo mao sila Roel Blasco ug Harry Putot Hayag sa Barangay Dungguan, Candelaria Matos sa Barangay Santican, Pedro Sinculan sa Barangay Ugis, Segundina Dorado sa Barangay Mantiha ug Melvina Perez sa Barangay Ibo nga nahimong beneficiaries number 112 hangtod number 117 sa maong programa. Sukad pa tuig 2021 sa administrasyon kaniadto ni former Mayor Mix Durano ug hangtod karon sa liderato ni Mayor Nito ug Vice Mayor Ivy Durano, nagpadayon ang pabahay program sa paghatag og luwas ug lig-on nga panimalay alang sa mga Danawanon nga labing nanginahanglan. Usa ka paningkamot nga nagpadayon sa paghatag og paglaom ug mas maayong kalidad sa kinabuhi para sa mga pamilyang Danawanon here and now. Sa sektor sa Kalinaw ug Kaapsay, padayon ang Danau City PNP sa ilang school visitation, visibility ug information campaign aron mapalig-on ang kahibalo sa kabatan-unan ug masiguro ang usa ka luwas nga palibot sa pagkat-on. Padayon ang Danau City Police Station ubos sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Henrix P. Bencoleta sa pagpahigayon og school visitations,
police visibility operations ug information campaigns sa nagkadaiyang eskwelahan sa Dakbayan. Lakip sa ilang gipahigayon ang usa ka symposium sa Santo Tomas College, Danao, diin gihatagan og impormasyon ang mga estudyante bahin sa Comprehensive Dangerous Act, Juvenile Justice and Welfare Act, Violence Against Women and Their Children o VAUSI, Anti-Terrorism Act ug Anti-Cyberbullying. Gipang-apod-apod usab ang Information, Education and Communication o IEC materials aron mas mapalig-on pa ang kahibalo sa mga partisipante. Padayon usab ang police visibility sa mga eskwelahan aron mapalig-on ang seguridad ug mapalambo ang maayong relasyon tali sa kapulisan, mga estudyante, magtutudlo ug mga personnel sa eskwelahan alang sa usa ka malinawon ug luwas nga palibot sa pagkat-on. Padayon nga gipalig-on sa CDRRMO Rescue 211 ang kaandam sa atong Dakbayan, pinaagi sa mga nagkadaiyang pagbansay ug disaster preparedness activities aron masiguro ang luwas ug paspas nga pagresponde panahon sa emerhensya. Padayon nga uswag sa CDRRMO Rescue 211 ang kahibalo ug abilidad sa mga responders pinaagi sa Emergency Vehicle Operator Course o EVOC training. Diin gibansay sila sa husto, luwas ug epesyenteng pag-operate sa emergency vehicles. Lakip sa mga gihisgutan ang mga balaod ug polisiya sa emergency response, defensive driving, vehicle inspection, emergency response driving o practical driving exercises aron mas mapalig-on ang ilang kahibalo o kahanas sa pagresponde sa nagkalain-laing sitwasyon. Sa laing bahin padayon usab ang pagpalig-on sa disaster preparedness pinaagi sa earthquake drills nga gipahigayon sa nagkalain-laing mga eskwelahan sa Dakbayan. Lakip ang Severo Duterte Memorial Integrated School, Beatriz D. Durano National High School, D.T. Durano Memorial Integrated School ug Ramon M. Durano Senior Foundation STEC. Pinaagi niini nga pagbansay, gipalig-on ang kaandam sa mga estudyante, magtutudlo, responders ug tibuok akademikong komunidad batok sa mga katalagman. Nagpabilin nga prioridad sa CDRRMO Rescue 211 ang padayon nga pagbansay upan pag-andam alang sa mas luwas, mas andam ug mas lig-on nga dakbayan here and now. Padayon ang tabang OVM sa pagpaduol sa serbisyo ngadto sa mga pamilyang Danawanon, diin personal nga gipanghatod ang wheelchairs o food packs ngadto sa mga benepisyaryo sa duha ka barangay. Personal nga gihatod mismo ni Vice Mayor Ivy Durano, kauban si Konsehal Roland Perez, ang mga wheelchairs o food packs ngadto sa mga benepisyaryo sa barangay Maslog o barangay Look. Labaw pa sa material nga tabang, kini usa ka pamatuod sa padayon nga paningkamot sa Danao City Government ubos sa lideratong Durano nga mapaduol ang tabang o serbisyo ngadto sa katawhan, ilabi na sa mga senior citizens, persons with disabilities o PWDs ug mga pamilyang nanginahanglan og suporta. Alang sa atong online bulletin board, please take note of the following announcements ug reminders. Mga aplikante sa Danao City Educational Allowance, panahon na sa pagproseso sa inyong benepisyo. Sugdin na ang pagpasa sa tanang gikinahanglang dokumento, lakip ang study load, grade slip o report card, school ID, voter certification, barangay certification o certificate of indigency.
Ang submission period magsugod Hulyo 22 hangtod Agosto 31, 2026, Lunes hangtod Sabado alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon sa Ayuda Office, ground floor sa Legislative Building, Danao City Hall. Palihog siguruha nga kumpleto ang inyong requirements aron malikayan ang pagkalangan sa pagproseso sa inyong educational allowance. Alang sa dugang impormasyon ug giya, bisitaha o i-message ang official Facebook page sa Danao City Education and Development Office o adtua ang ilang opisina sulod sa Ayuda Office at bang sa Vice Mayor's Office. Ug ayaw kalimot sa pag-follow sa ilang page aron kanunay kang updated. Pamilyang Danawanon, sa pagsaulog sa ika-119 nga adlaw natawhan ni Beatriz Manang Ate Dorano, gidapit ang tanan sa Legacy, an exhibit of the life of Manang Ate. Atong balikan og hinumduman ang makapadasig nga kinabuhi sa unang ug bugtong babayeng nahimong mayor sa atong dakbayan, pinaagi sa mga litrato, personal nga memorabilia ug mga kasaysayan nga nagpakita sa iyang gugma ug walay hunong nga pag-alagad sa katawhan. Ang exhibit abli karong Hulyo 23 hangtod ugma, Hulyo 24 gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 6 sa gabii sa Santo Tomas de Villanueva Parish Formation Center. Libre ang pagsulod. Mag-uban kita sa paghinumdum ug pagpasalamat sa usa ka babayeng nahimong simbolo sa gugma, pag-alagad ug pag-amuma sa atong dakbayan. Manang Ate, ang inahan sa Danao City. Kita-kits ta sa Legacy, Pamilyang Danawanon. Mao kato ang mga reminders nato for this week mga Danawanon, and for this week's feature tan-awon nato kini. Dili lang medalya o tropeyo ang nadag-an sa atong mga atleta, kundili ang mga leksyon sa disiplina, paningkamot ug sportsmanship nga ilang nadala gikan sa matag duwa. Human sa pipila ka semana sa kusog nga kompetisyon, opisyal nang gipasidunggan ang mga mananaog sa Danao City Mayor's Cup 2026 atol sa awarding ceremony nga gipahigayon sa Danao City Hall grounds. Kauban sa pagsaulog sa ilang kalampusan sila Mayor Nito Dorano, Vice Mayor Ivy Dorano, City Councilor Roland Perez ug ang Danao City Sports and Development Office nga mipasidungog sa talagsaong kahago ug dedikasyon sa matag atleta. Gikan sa badminton, basketball, volleyball, table tennis, sepak takraw hangtod sa dance sports, ang Mayor's Cup nagpabiling usa ka lig-on nga plataporma aron mapalambo ang talento, mahulma ang karakter ug mapaligon ang panaghiusa sa mga Danawanon pinaagi sa sports. Congratulations sa tanang kampyon, awardees, coaches, ginikanan ug sa tanang barangay nga mitambong ug mipakita sa ilang walay hunong nga suporta. Kamo ang inspirasyon nga nagpadayon sa pagsidlak ang sports sa Danao. Magkita-kita ta pag-usab sa sunod nga Danao City Mayor's Cup, din ang matag duwa usa ka higayon sa pagkaton, paglambo ug paghiusa here and now. Sa matag porma nga gihulma sa kamot, adunay istoryang gipasa gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa sunod. Kini ang pamikpikay, usa ka buhi nga tradisyon nga dugay nang nagugat sa Barangay Suba ug usa ka labing garbo nga kabilin sa Danao City. Kaniadto ang yutang kolonon dili lamang materyales. Kini nahimong panginabuhi ug arts sama sa kun, banga ug uban pang obra nga gihulma pinaagi sa mga kamot nga puno sa talento ug pasensya. Matud pa kang Mayor Nito, ang mga nahuman nga produkto sa pamikpikay kaniadto gidala pinaagi sa tradisyonal nga batil, usa ka hulagway sa kakugi ug pagkamamugnaon sa unang mga Danawanon. Labaw pa sa usa ka tradisyon, ang pamikpikay kaniadto nahimong usa sa mga nagpalihok sa lokal nga ekonomiya sa komunidad. Alang kaniya, ang pagpreserbar niini nga kabilin dili lamang sa pagtan-aw sa kagahapon, kundili usa ka pagpamuhunan alang sa kaugmaon sa Danao. Busa, atong ipadayon ang istorya sa pamikpikay, atong ampingan ang atong kultura, pasidunggan ang mga kamot nga naghulma sa atong kasaysayan
ug dasigon ang bagong henerasyon nga ipadayon ang usa ka kabilin nga mapasigarbuon. As we move forward, we also look back, because preserving our heritage is how we shape our future here and now. Alright, maugkadto ang atong mga features this week sa Laing Bahin. It's shoutout time. Sa mga wala pa naka-comment, sa mga nagtan-aw karon sa ato ang live, i-comment na kung kinsa o unsang inyong ipa-shoutout sa ato ang live program, sa atong live coverage karon, no? And so, shoutout sa Deco, no, sa ato ang mga kawani sa Danao City Government. Ilabi na sa ato ang mga city leaders, Mayor Nito Durano ug Vice Mayor Ivy Durano. Unya mga Danawanan, 4 p.m. ato ta karon sa Plaza Beatriz para handumon og isaulog ang ika-119 na birthday ni Manang Ati. So ato siyang handumon ang iyang legasiya. So magkita-kita ta unyang taod-taod alas 4 sa Plaza Beatriz. Ug speaking of adlaw na tawhan, mo greet na lang po day ko sa ako ang sister Alana Kapampangan. Happy birthday to you. Og advance happy birthday sa akong igagaw nga si Nicole Clerby Roble. Happy birthday kaninyong tanan. Ug sa mga nag-birthday karong adlaw, happy birthday sab kaninyo. So tan-aw na to ang comment section ug naabay magpa-shoutout, naa dire pa-wash out code ni Joko and Beds Neri and Jose Wales, Jose Wales Casona, mga gwapo nako nga mga amigo, matud pa ni Mr. Pringles Pizza Flavor. Ug sa tanang mga nananaw karon sa ato ang weeklight, daghan kaayong salamat. Hinaot na inyo ning i-share, isibya ang ato ang mga maayong balita karong simanaha. So murag wala na may magpa-shoutout, how about shoutout sa Team PIO behind this live program nato karon, no? Matag Huwebes alas 3 natay weeklight para isibya ang mga maayong balita sa atong nakbayan. So hinaod nga inyo sad ming tabangan pinaagi sa pag-share ni ini ato ang video. Like and follow po the Danao City Government para kanunay nga updated. So I think that's it. Wala na may magpa-shoutout, no? Hello day sa to ang mga live viewers and hello nag-send og heart si Ma'am Veron Montes. Hinaot nga daghan ramog na hibaw-an sa to ang mga balita karon. I think that's a wrap for this week on The Weeklight. Sidlak sa Danao, your weekly window into Danao City's latest. Sa kaalam aduna tay gahom o sa tinuod nga serbisyo aduna tay paglaom. If you found something that sparked your interest, i-share kining atong balita. Like and follow Danao City Gov on Facebook and visit danaocity.gov.ph as Danao City Government's official website. Sa ngalan ni Mayor Nito Durano, Vice Mayor Ivy Durano, city officials ug tibuok pwersa sa Danao City Government, kini si Bianca Lau gikan sa City Information Office, reminding you, stay informed, stay involved, stay connected and empowered. Maayong hapon og sidlak Danao.